Maho dita ninyo dol, ang atong sudan karon dol toyo gitlog dol. Okay na ni dol. Pero atong buhaton na ni dol, ato ni siyang takso no kutsara dol din. Pagka man atong takos dol, ato din ibutang sa itlog dol din. Ang sobra dol ibutang sa luto para nanamba dol din. Ang the best gid sa kaon dol kanang tilapan gani mo imong tudlo dol, lambi gana dol. Oy, basta tilapan imong tudlo dol. Bitaw dol. Naputay pasayan dol. Ang kini pasayan nato dol. The best kani dol. Gagmay ni dol, gagmay pero lami gyapon ni siya dol kay kuan man ni dol kanang basta pasayan ko dol. Bitaw dol kini dol kung inikaon yung pasayan dol imo sa kining tanggalo ni dani yang kining panganya ba kining muragahi niya nga bukog sa yang apapangig ba dol dayon kuaon nimo din kaning yang kuan dol imo ning laksiyon din kanon imo ning gamay kay sayang po kay bilin nimo tong tiil dol o kana bilin nimo tiil dol din imo na din panitan dol panitan din ang last ani dol kining yang ikog imong ibton oh. Okay, kan online dol. Mo na siya dol din. Kaon kagluto. Wala na sulbad na dol. Kini na pong isa dol dako-dako ni dol. Anak gyapon palihog proseso dol. Pagka man yung gibot sa ikog dol, kaon na po dol. Wala na. Sulbad na dol. Na po tay tundan dol. Actually dol siyam ni sila ka buog dol pero isa na lang gini siya ang nabilin dol. Bugtong na lang gini dol. Ato na din ang panitan dol. Ang pamagi na pagpanit dol. Primero laksiyon nimo, laksiyon na po ikaduha. Tulo ra ni siya tagalaksian tanan dol day. Imo na din ibto ning sa lubot tapit dol kini tanggalo nimo dol. Okay na kay dol kaon na dayon dol. Okay kay dol. Paspasan na to ni kaon dol kay napay mga trabaho ka paabot dol. Dili ta magdugay-dugay ni dol. Di ba? Okay na dol, hurot na dol. Sino ng plato dol? Dali ra galimpyo ng plato dol, hurot na dol. Susunod na po ta video dol kay saan manurot naman ni dol. Bye bye dol.